Hey, pre! Naa lagi kay invite, pre, nga clown. Ayaw pagyaga-yaga. Tungod kay karon na lang kataman nga adlaw. Hoy! Unsa man? Gigutom ka? Shot, pre, shot! Shot, pre! Pre, kamo pre, wa mo kabalo, pre, kung unsa ko kahudas diri sa kalibutan. Ako, pre, di kay ko hudas, pre, pero naa pod ko'y mali nga gibinuhatan. Ay! Kung unsa mo kamantas, pre, na, mas labaw na ko ninyo. Mao ra na inyo ha. Kamong tulo. Wala mo kaila sa kuwan. Ako yung ang tag-iya ug founder sa mga ug usa pa, nagbalin-balin kog puyo kay tungod ning agi ko pagkakili. Oh, pre, kuyaw gyud binuhatan tanawon siya ta, pre, siya! Naa ko sa kalibutan sa mga tao aron sa pagsundo sa usa ka binuhat nga akong kuhaon. Happy birthday! Salamat! Hey, pre! Naa lagi kay invite, pre, nga clown. Uy! Clown pre na, pre. Nga nakaito mo na tanan. Wala ko'y gi-invite nga clown diri ron. Unya, kinsa man diay na, pre? Ayaw pagyaga-yaga. Tungod kay karon na lang kataman nga adlaw. Hoy! Unsa man? Gigutom ka? Ako ang imong sundo. Aday, pre. Gisundo na jud ka, pre. Birthday man guni mo god. Masyata pa na yung bisita, pre, balingkura, pre. Unsay sundo? Ikaw di si kamatayan. Wala ka masipyat sa imong gisulti. Ako si kamatayan nga imong sundo. Pre, kaya na nimo, di naman ka mamasahe, pre. Naa man kay sundo. Ah, pwede mo ang iyo. Birthday mo gud na ako ron. Isa ka semana lang. Dili pwede. Kay ikaw ang nakabutang number 1 sa akong listahan. Iba ikaw si Arte. Naa diri nakabutang number 1 ka. Busa. Karon ra gyud kang adlaw taman. Boss, satsa karon ra makakutaman. Unsa man day lami ana inyong giinom? Hey, boss! Lami kini, boss, shata sa boss. Lami nga inon. Boss, lami no. Lingkod sa diri para magplastar ba. Sige. Butang na ko ni ako ang listahan. Oh, diri sa na. Time na ninyo, time na, siguraduhan ninyo. Lami man day kay ning inunon niyo sa libutan. Salamat kayo sa imong pagpainom nako kay birthday man day nimo karon. Pre, pasyata ni pagayong bisita, pre. Oh shit, not good. Karon kay nahubog na ka. Ibalhin ako ni akong pangalan sa kinailaw-man. Magaling kang kupal ka. Ako di pinakauna ha. Arke, tungod kay maabi-abihon ka sa kuha. Buutan man day ka. Nausab ang akong huna-huna. Dili na ako magkuha diri sa kinaibabuan. Didto na ko magkuha sa kinailaw-man. Ayaw siguro usba, boss, kay basin napila mong pangalan niya. Kinsa man day pangalan nimo? Just call me Chloe. Chloe! Wala pa ka sa listahan. Sa ilalom na ko makuha. Uy! No. Arki, manggapon ang pangalan ani. Wante! Unsa man ni boss?